Gihayag sa lungsod sa Maribojoc sa Bohol dunot sa daghang mga suga nga ilang gitaod sa pagsaulog sa ilang Christmas in the Park. Nagkidlap-kidlap ang mga parol nga gibitay sa plaza, maong daghan ang mga anhi aron mag-relax. Syempre, gidayo usab dinhi ang ilang floating parols ug mga Christmas lights. Mukapin sa 100 ka mga floating parol o mga gagmayng parol nga murag gibitay sa ere ang gibida. Ug ang taas nga linya sa Christmas lights nga mura og galutaw taliwa sa kangitngit. Ug kung giuhaw o gigutom na sa pagsuroy, dili problema kay adunay mga food stalls nga nagbaligya og mga mainom ug lami ang mga pagkaon nga swak sa budget. Nagkalain-lain ang mga putahe. Aduna say barbecue ug kwek-kwek. May bugnaw nga imnonon samtang gipahimuslan ang pagpanuroy ug ang pagpaminaw sa musika.